Yulo, makita tapon. Okay. Bueno, ang suwata po karon itong katagan o pagtagan, no? Pinadakinis usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Jando. Wapo sa nga na. Okay, kinigibawatan og duwa sa radyo ni Arellano. Iksunan, ang atong sender si Jando. Liso ni maminyo kayo niya, ipong nakasabay sa imong ugangan. Kunya, dili mo magkasinabot. Mao ni akong problema. Problema yung kay ko, aron nyo masabtano akong sugilano, no? Yan yun ako pagsugod ang tanan, ha? Hapit na usab ang eleksyon. Manggawas na sad ang mga bot-boton. Tanang mga tao, ngisihan og lamanuhon. Soroy-soroy dayong yango-yanguan. Pangutana kung unsay problema. Ang mga tao lamanuhon o gakson-gakson pa. Kung makadaog perting idlasa, kung imong duolon di nakaila, at tuon sa ila mo dayog tago luyo sa kortina. Busa kita karon magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta, dawata o ibulsa. Imong kasing-kasing maugayod ang tumana. Kandidatong ligon, maugyoy piliunta. Ayaw nagpadala sa takmang gatos o tag 50. Mga taong tarong ang isulat sa atong baluta. Hoy, Jando! Ay, Sige man nagkakanta-kanta diha, oy. Hapit na mauli imong asawa. Wa pagyapon kay gilungag diha. Unsa man ang imong pang-asawa mo imong palungagon? abang maglungag ron ko ba? O, liw ka na diha. Kay maghuwat pa kag ingnon. Haya-haya gunoy mo diha, no? Nagpabuhi pa ka, nga di pa ka malihok. Manyate sa nuna ni ako or ba trabaho dis bayda? Pida. Abi kay ilang anak mo ay doon ay trabaho? Bida, no? Sura ning kilakiha. Salinga naami piyos ila. Pida! Naunsa ka, mura ka magisapot? Dili kay mura. Sapot yung ko tao natin. Daan pagid lagi ko, basta maingon ana na ganin naong nimo, gisapot na gid ka. Kiginom din naong nako. Basta ka nang imong naong, mapurma na ganin ang murag purmas imong lubot, gisapot na ka. Grabe! Lubot masag yun. Mo nga ayaw pagsapot-sapot diha, katawa. Kasi hindi ba sa puto na ning ako rin gibatayan din eh. Bida, umalin ka ta. Paragot. Unsa to imong giingon? Unsa ikaw lagi bantayan ba? Kuan ba kining grabe mo kay mong inahan. Murag ako rin gibatayan pirmi dis bay por bida. Bida baya nimo, Jando. Ang bida ko no. Basta ka di kang tuon ako. Wa ko maingon nga wa ko mutuo. Ang ako lang hibaw gid ka sa sitwasyon nangipon ra ta dinhi. Unya, hangtod-hangtod lang taminan eh. Unya lagi, wa man kay trabaho. Pangitag trabaho aron makapalit kag bay, aron ta puyo. Wa man kay trabaho unsaon man na. Bida ako rin sa ladaan na ni. Kisa maday sa ladaan di ay. Ikaw na lang untay muna huna ana. Ikaw na lang mo adjust ba? Wag gutay bahay good, nangipon na ta dinhi. May gani nisugot sila si mama nga anita mo puyo. Lagi bisugot lagi bro. Ako sa tanan din eh. Tay imo tanan. Ako taong tanan din eh, oy. Ha? Unsay imo tanan? Ikaw no ana ran jud kaglitok anang tanan. Kita kag babae nga mag-short mangutan na rin ka imo na tanan. Bida, apel ba doon sa nanibot? Unsa lagi nga tanan? Lagi sigaw mag-ingon nga imo tanan.
Unsa man? Ikay gastos kaon na to? Oo, dili. Oh, naraman na di man di ay. Ano mo ingon magkangatanan? Tanan trabaho din eh. Mo iboto ko pasabot. Ako tanan. Be, kwenta ko no, be, kung imo ba tanan, be? O sige, ha? Una, ha? Ako'y manlimpyo din isbay. Ako'y malabas sa atong mga bulingon. Hasta pa ng bulingon sa ipong nanay. O ang imong mga igsuon, ako'y laba. Kanaran duha. Ang magirita man. Ah, sige. Ako'y maglungag. Ako'y maglutog sudan. Nya kisay mo kaon. Sila! Oh, Ako'y aray, mga pagpagkaldiro. ang go. Sila ra imong pasanginlan, ikaw di ay waday ka mo apil kaon. Wala! Ang guys, nakita na taon na Manggaw ka manggod, mo ingon pa kang wa ka mo apil og kaon. Kun wa pa nganong buhi pa man ka. Imo lang yung dauto ng akong pamilya, no? Uy, Jando, kung tinuod pang wa ka mo apil og kaon, napas mo na unta kang kanahana ka. Klaro kay stanan, nang winta ka. Mo nga ikaw ayaw pagreklamo ha, kay wa man kay trabaho. Wa kay trabaho, timan ina. Kung gusto ni mo, pangitag trabaho. Mo, gidayon mo. Basta mapiki mo sa katarungan, kita na ihanukan yung tanan. Kung wa ka makauyon din uban sa kong pamilya, halalakaw. Pangita dito imong kapuy-an, o kung makakita na gani ka, kuhaan mi din he. Ubalhin gani ko. Yung diyan ibalhin ako, nasan niya po ni mong pamilya? Ako o ang imong mga anak. Dili mo pamilya? Ha? Dili ba bini mo pamilya? Day! Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako oy hinampak. De, abi ko ni mo, day. Abi mo na kung imong mama, bag imong mga igsuon ba, tuag yapon sa tuag, mo ibuto ko pasabot. Mao na, kay na virusa naman ang utok nimo. Wow, sarang virus, oy. Hanggaw biya nimo. Pagsuka dito kay mga ona ta. Oh, wa pa ba ka makasukad? Sabi ako sa karon, waway suod kaliro. Ha? May suod, oy. Ha? Naglungag ba ako? Nyahain gani. Awan na, gikidap ang kanon, hastang dukot. Nya sudan? Oh, kidnap galing dukot. Labi na kang sudan, di kidnapon. Ano? Ako na niya. Ma! Ma! Usengan. Gihulot ninyo kaon ng kanon o sudan nga giluto ni Jando? Uy, unsa day inyong gusto nga magluto lamog para inyo? Dili min ninyo apilon. Tingal ding dalimot mo nga nangipon lang mo dinisbay. Mawa man yung malimot, anak, ma. Pero yun sa doon tangon-naon ba nga kami tiniwa pa yung taon ni kakaon? Ay wa lagi ko mangilabot ang inyong pagkaon diha. Kinsa na ni kaon sa sudan? Ambot lang. Ma, Oh, Dikoy. Diin man sad ka. meron ko na itong salingan, ma, sa akong mga merkada. Ikay nagurot sa kanon og sudan dire. Wow, Sa manay munda. kuldiro. Oh, naraman na yun ng kaldiro nga gilutuan sa sudan. Asa mang sudan na digoy? Kita ba nga nagkaon sa mga merkada na ko, eh? Nagtapo-tampo mo kami, kasi na mga bahaw. Unya bahaw di ay na nga bago pa man ang giluto. Si bag ko ba, eh? Dukot lang nga nito. Ginoo ko. Lisoda na. Lisura na yung sitwasyon Lisuda, na Lisuda. Lisuda bitaw eh. Bita, lisod yung kabutang ron ako. Gusto ko bawas ba pero di mo sa kuyo ko asawa taon. Nga, di madataon ang mong anak. Rubida. Nga naman. Kung saan ko na ako ibuhi taon nga akong trabaho. Maona diha bay Jando eh. Maona problema ni mo. Ako pa ni mo ba no? Mangita kag trabaho. Aron kung doon na kay trabaho, pwede ra mo mamalin si mo asawa. Mangabang ra mo magbay niya. Tutal na naman kay trabaho, di ba? Sige mo ko pangabang. Ha? Babae. Maola yung mabitaw, sigihan, maglalis akong asawa. Kana rin yung taon siya. Oh, Sige, pangitag maglalis na. trabaho bay, simpul ra na. Sao lagi na ako pangitag trabaho. Nga ako may kanang mabilis ba eh. Kay, mga nabuhi sa taon akong asawa taon nga iya sang giapilan sa kanang mga networking taon. Unsa? Samot mo kalisto na bay. May na ng networking o pioneering na ka? Okay naman na bay. Ang ako bang na problemahan ba? Murag ako'y baka luoy nga mahabilin des bahay taon. Kay ako manatanan. Kunya,
Napaigsuon sa taon nga. Sus ko sa wadak ko kay kaon. Pida. Tapulan pag yung kayo. Sige lang laag. Adto siya mga barkada. Ako lagi tanang lihok ko sa bahay lagi. Ya, di ka magkamo di. Baka bitaw na ako reklamuhan sa kong asawa. Ingom na siya, pailom na ta. Unsaon na matay balay. Mauna diya. Soda na. Lisuda lagi, lisuda. Lisura na yung sitwasyon ba. Ang ubang ginikana no, malipay sila nga na nila ipon nilang anak nga bagong minyo. Kay mamonitor man nila. Pero kana imugangan, gusto namang pala inon mo. Pero mao lagi na bay. Lisod na tipong kasi mong ugangan niya wakay trabaho. Na, makontrahan gyud ka na pirme. Ako pa nimo, maningkamot ka. Mamasura lang gamay. Midas. Ngita ang trabaho. Bay! Saktong gingon sa kamigo. Lisuda lagi, porbida. Saan ko pumitag trabaho taon nga may mabilis bay? Ang bata, way mabantay. Di ba saan ako na bilin sa kuhugangan kay pero gaba lang na-addict mas badyong. Unya? Jando. Inom sa'yo. Inom sa. Alamat lang kuya. Hindi ka minom. Still lang biya ni mo. Pabilib sa ka eh. Siya tulagot. Di bito na imong gasto. Ay, singit sa... Mida, sak ka mga rabis na ko. Kalma lang dyan daw, kalma lang. Oh, sige na. Magpakabuot-buotan pa man ka, oy. Ibaw na ko, nga mo inom ka. Kusog mga gani ka mang chicks. Ate, ay. Wala na chicks ni mo ron, ha? Wala bot at mga chicks ni mo nga, nibawaan sa akong manghod. Ha? Pila lamang yun, baby. Ako'y chicks ko yay. Seryoso ko sa kong pamilya. Yoso. Buday, ibuhi pa gani ka sa akong manghod. Parehas dito. Tsa! O, parehas na doon ha. Ha? Buhi lang taon. Ako, gibuhi sa akong asawa. Ikaw, gibuhi mo sa akong asawa. Taro ni hap. Ako gibuhi ko sa akong manghod. Oh, gibuhi lang ikaw. Ang nadikit trabaho. Niya ikaw. Oo, Saan sa kayo trabaho? wala lagi. Oh, tabla. Kung anong tabla magtao ta, ha? May katarungan ko nga wa ko manarbaho. Kaya wa may motim taon sa among anak taon si mo maguwang niya ikaw. Ha? Kisa may imong gipatim, kisa may imong giatiman taon, ha? Ikaw pa manggali atiman ng mama? Tsa! Oh! Sigsiga ang mata ni mo, kay horror kay kag daong. Ha? Kumidi ni. Ilum na hap. Hindi na ako. Ay, sige, sigas mo. Abusado kayo ka na. Ako na hinoy abusado, ani. Ikaw, nga way trabaho, sige na mag-inom dito sa mga barkada. Unya, ako'y abusado. Tiguwang naman taon ka, kuya, oy. Ha? Purbida, mo na hinungdan nga dili ka ba, medyo? Kayo kung kay trabaho, standby na ka. Unsa? Unya, sige lang ka barkada-barkada. Sige lang maglala dito. Way babae mo dawati mo, kuya. Kuang ko manggagat. Kinip. Ay! Hanggaw ka na kuha. Kinip. Wala talak. Bida, sa ayay. Bida, ha? Sama, ha? Sige Sukol lang ka? ka, sige lang ka. Ako na sa dito. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkasubagay yung mismo guwang sa kong asawa, eh. Bida, kailain mo kay manulti. Unya ka kung bausan, asok ko na yun. Unya. Bida. Sa ditang sukol, no? Noon sa mangka, uy. Ngaw nakiksing bagay man ka ni Kuya Digoy. Musukol lang ka sa kong kuya di ay. Sukol ko dahil kay iunan ko niya. Ano yung tubag-tubag pamansag ka? Wala lang utak ka mo tubag-tubag. Insulto ko ba yun, eh? Di nagyapon ko mong kiyon? Ha? Pero daw nagyapon ko din, eh. Ako kung trabaho din is bahay ka na sila. Buuli lang mukaon. Unya, usahay. Di pa tabi nilang sudan. Nya, ako gyapon ang sayo. Bida, pagmata na natin, ay. Hanggaw mo ko natuog. Mauli, di mo, ay, dukol sa kaldero na yun. Sultihi na ha? Ikapoy na baya ko. May mangka nga human si mong trabaho din is bay. Magsige naman nakakidahigda. Ako wa. Aboy, sa ilis na. Ako'y minarbaho.
Ikay habilin dis bata ha? O ikay malimpyo din eh. Kay maom na iangay na tanin mong buhaton. Ako minarbaho ha? Unya, ikay bilin din eh ha? Kay maom na tanin trabaho ni mo. Ang mga asawa, mga bilin din eh. Kay ang imong bana, maoy matrabaho. Dili kay mahabilin o matiman sa bata. Maopay manglimpyo diri tanan. O sige! Di na ko mo trabaho ha? Mga pasmo gali ng akong mga anak timan ihalupad jud asang espernuha ka paingon. Ah, nati! Wala lagi ko sabot gitaw ni kahimtang nga taon. Ang asawa, klaro kayo nga. Sagsayo pa yung suon. At to yapon siya laban taon. Hasta iyang inahan. Sayop, alabang yapon. Mao nga. Hapit ako. Nagpugong lang yun ko. Unya. Hoy, Jando, Oh, ma. kuan. Ayog mama diha. Oh. Ano mo nang? Hilmda. Ano nang? Hoy, kundi ka makauyon din eh, mas may patingaling mamalhin mo. Porbida. Kung ako pala buto ng nunang, at turang biaging tuig, balhin ako nang. Unya, anong niapa man mo nganhi? Pamalhin na mo. Kay kung gasulan mo na mo, labaw na me. Oh, ano? Di na ni may mo. Dapat sobra rin yung pagdugtaog niya na mo na. Kinahanglang hukom na yus natin eh. Kinahanglang malhin magpayo. Ah, may nabot ako usawa eh. Padisyon nun ko ni be. Noon sa ka? Asa ko taon to paingon ko mo balhin ta? Nabalit ang bayad ay. Sa kwarto lang. Huy, nahibaw kag pila nay abang ron sa usa ka kwarto? 3,000 ngadto sa 4,000. Perting gamaya. Unya, makaaya na nato, ha? Lisod man ganit ang tay abang bay sa mutag mga bangta. Porbida, maglisod ta. Kaya nga itong kita din eh. Anar man taon, mahuruts konsumo taon. Nga puwerting nakuas konsumo na to niya kay mo ison. Puwerting nakuha gaon! Ha? Napayanahan mo, sige sugal badyong, sige pangayong puhunan. Ano maglisod yun ta? Mao nga, ang sulban ng yun ani day, mabalhin rin kita. Ikaw lang kung gusto ka. Oh, isa pa! Mao ni ako problema ro taon, gusto na kong balhi po yo taon mis kong asawa taon. Ha? Di ba siya masugot? Ya, mga adults ko rin nga ang tanan taong kita sa kong asawa, ambot. Adto ra pa dong sa kong ugangan taon og sa iyang isuon. Usay hutdan pamitaw og sudan ibis kami may nagpalitaw og konsumo sa maluto na mo disbay. Unsaon may namo taon natin pres? Ha? Unsa man? Unsa angay na kong buhaton na nibam? Palihog tabag gitaon gabi. Unsa man ko kumuwi pasultihon? Jando. Yun toxic. Sendo ni karon nato karong adlaw Si Jando Ate Pres. Jando. Kani Jando Ate Pres, tinuod nangipon ni siya sa iyang ugangan taon kay naminyo taon siya ba. Nya siya gibantay sa bata, wa siya trabaho, yarang asawa may trabaho. Ang problema Ate Pres kay kaniyahang mga nangipon sa taon ang iyang ugangan kay namin sila puyo taon sa bahay sa iyang ugangan. Murag pasingitan mo siya, sige, iyahatan ng trabaho, tanan yung trabaho sa bahay. Siya, maglungag niya, ang konsumo, sila mo ay nagpalit siyang asawa. Nya, siguro, may katarungan makani siya Ate Pres nga, kanang buyaw-yaw nga, kanang grabe nang kay gibuhat taon siyang pamilya ba. Nya, mauna nga lisod kayo ng inana nga, tanda na lang yun, iyahaw niya, siya pa'y dautan Ate Pres, himuod siya dautan, palayason pa siya. Kung wala mo yung gusto, layas mo. Gusto siya mo layas, di mo sugot yung asawa Ate Pres. Unsaon naman lang, Andi. Nga nang di man mo uban na yung asawa niya. Ambot lang. Hibuhong bitaw ko. Iyang sultihan nga palayaso naman ta si imong mama, imong nanay ba?
Ana? Maulagi, naglabat taon yang yung saon nila ako, Ate Pres, ba? Sabi ako, buhato na ni taon, ako kasawa mo, lakaw ko. Di man taon siyam lakuyog na ako. Di sa niya ipadang bata, kay lagi, wa siya trabaho. Unsa ko na iyang ibuhis bata. Mao sa tingali nga dili mo uban ang iyang asawa kay wa say trabaho. Giingnan Sa may kan-o nila. Giingnan man ni Ate Pres nga, ikay trabaho din is baye, be. Niya ako'y mangitag trabaho, ako'y mo trabaho. Di nga ang asawa. Ang iyang bana, Oo niya. ikay trabaho din, ikay maong yun ay trabaho sa asawa. Nga mo atiman ni Kisbay. Ang iyang bana gusto mo trabaho, pero ang asawa mao may dunay trabaho tingali daan, no? Doon ay trabaho daan, Ate Pres. Silang duha man trabaho? Nya kasi mantay lagi ko do siyang bata nga di man kasaligan ni ugangan kay sigdog badyong. Marapot. Kunya iya sa iso baguwang siya asawa sige sang inom atros barkada. Day mayo. O lagi bam, o sabi basa na to di bang be? O, kanig manarbaho sila do, mahimo man magkuha sila tigbantay lan. Mao, Mahimo sa- magkuha sila yaya, maghimo sila katabang. Unya og magsweldo na sa sila bam. Mo lagi, ang akong punto diri no, ako lang sabtan diri no nga murag nakaminos sila niya kay O lagi. wa man ti trabaho tin murag nakaminos sila sa bana. Si asawa abi na si trabaho murag nakaminos siya si ambana, si igsuon sa iyang kuan murag nakaminos ana bitaw. Mas mayo man narbaho po kadong total tanaw na to kung sa reaksyon nila ay kung igna ka ng lulang ang sigma yung sagdahan ng bata na hugs hagdan. Mao yun, mao. Pero kini iyang bana wala din ni inahan or amahan nga makabantay. Wa na Ate Pres, mama lay na bilin. Lakto di istoryalan, ingon anak gyud kon mangipon kita. Tinood. Dili ka kaliw ko ikaw ra, no? Daghan ka bantayan gyud ka basta ngipon ka. Now, kung ari ka diri sa Efeso 5, versikulo 22, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Sa laing bahin, kung may imong tanawon sa balang kasulatan, maingon mo lang, mga bana, higugma ang inyong asawa. Pero kung maingon ka diri, mga asawa, tahura. Nato panadyo kay gamay nga pagyukbo sa imong bana. Kani sa ako lang yung mura magig nagsalig sa kaabi na Asya ay trabaho si asawa. Sakto lang imo kasi nga naning sender. Ay, Jando. Jando, pangita lang yung trabaho. Oh. Lain sa kayo ng bana way trabaho, uy, ang asawa mo na narbaho niya, ikay bana, ikay bantay bahay. Balig yung Bata, lain kayo, no? Bati bitaw. Lain paminaw. Ang nakapal lang sa siyang asawa, nga nung di siya masugot nga, Mao. ang iyang bana may Uy, trabaho. mangita, og trabaho. Lakto di Torya Goliath, no? Lahi gyud kay nahinumdum ko 1963 Huh? or 64. Ang nangguna mit among uman, yan agi ang amiga sa kong mama, istorya sila, yung, si Kuan ba, si Lusing ba, mamay nanarbaho niya, si Kuan di ay, si Luloy di ay, wa man, kanang mao'y nahabilis sa mga bata. Nakadungog yung ko istorya sa akong mama o katong amiga nga, lain jud Ate Pres, kun ang babae kuno mo'y manaog sa balay. 1960s na ha? 63, 64, nangguna mi ang istorya sila kay kamo silingan lagi ang iyang asawa mo may nanabaw sa Manila. Lain paminawon sa nga. Lain lagi paminaw. Ang bana bay- kinahanglan mo, uy, manarbaho. lain paminawon. Ang asawa bantay kas bata og sabay. Lain paminawon kay kuan baye ka nang nanaog sa balay kay narbaho. Lain paminawon. Doon na iba kong sample karon Ate Pres. Nga naman. Ang bana nabilis Pilipinas. Ang adto ning Bernes ako nahibaw pag adto ko Bohol silingan dito sa akong miga. Ang asawa narbaho sa gawa sa nasod, ang bana mo'y nabilin. Dakog sweldo. Apan mo lagi, bago pa man sa nakalarga, suwa pa sila kabayan sa utang. Karon ay ang asawa kay pwede mong problema kay ang bata niya diri nga eskwela elementarya na sakit mag-appendicitis operahan perti na kuas bayranan to pa yung utang paglarga sa abroad. Diretso sa istorya ang punto is lahi gyud ang inahan ko na askiliran sa iyang mga anak kay ang pag-atiman lahi gyud kung nanbaho tuod ka to alayo na kutilo kang sweldo pero ang imong kayumtang sa imong pamilya imong mga anak wala ka dili sa ilang kaliran o sa mga problema nga moabot lahi gyud ang inahan kay sa amahan. Pero bawal dyan no? Ay aron ipagkita nila mga kamao sa kamanan si kay sika. Bisag no, tuo sila ka nagsalig ka lang. No? Oo na.
Kay kaming mga babae, kita mga babae, Ate Pres, na magulag itas mga gimot. Nabiti ubang mga asawa, Ate Pres, maestra ba ron siya, accountant ba na siya, paundangon man na silang ba na, Ate Pres, kaya aron mo yung katiman sa panimalay, kadungo ka na sorya siguro. Pero kung ang pero mas may guti nga libam manarbaho ang duha. Kay aron o kan duha manarbaho. Ang usa mo inunta mawad ang trabaho na pay usa. Kay sa usara, wala good. Kung padalitan, simba ko ba, dunay kuan, kakulian, nya mawag ang iyang trabaho, na pailain, di ba? Munang mas may, para na ako ha, mas mayong kamuduha good manarbaho. Kay, og panangitag wag yung makabantay sa bata, gagmay pa kayo. Oo. Ako nang gingon, pwede mo mamukuha katabang. Oo, pero pili ang katabang nga dili dagmalan ug bata. Dili Pero sa- may katabang nga may second duklon. Diliset mo mahimalikas ng bata, matakna, no? Oo. Ay, may malikas ng bata, matakna. Dili ka na dyan dapatan ng bata. Gamay pa. Nyawa ang ginikanan na may ina ng mga yaya, di ba? Nga inana ba nga hinapat ba? Dili ba pasensyuso? Pasensyusa, dili ba? Gikuha na kong tigbantay sa bata, Ate Pres. Ay, nayaya ka? Ang gikuha ko. Unya? Nibilipat ko, ay. Ano naman? Kamangon niya ko sa amo. Salamat na po na katin naman noon. Kala ko ay puzzle, Tihon.